kalag nilang Lutgarda, Marcelo, Loida, Enrique, Roberto, Fermina, Fe, Jonathan, Samuel, Tertuliana, Lovely, Melfi, Sally, Proencio, Modi, Filimon, Simeon, Paulino, Dominga, Regalado, All Souls in Purgatory, nagpamisa Marilyn Cabardo. Pamisa sa kalag ni Benedicto Acevedo, nagpamisa Hermes Sanchez Jr. May hapon pag-usam, maigsunkod ni Kristo, aniya kita karon sa atong ikalima kadlaw nga misa novena, atong pilgrim sponsors, nagikan sa Couples for Christ, Singles for Christ, Youth for Christ, Kids for Christ, Family Life Apostolate with Area 5 Chapels, Bugo, Bakilid, Idyang, Nangkabil, Lower Ginis, Kida, Suran, Cute Proper. Atong choir from Couples for Christ, atong mas sponsor karong hapuna, Mrs. Florinda Matutinaw and family, and Verna Saison. Atong mas presider kaon, Reverend Father Ulysses Angus RCJ. Palihog manindog.
Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo manaag kaninyo. Mga igsuon, maginulsol kita sa atong mga sala aron mandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Kaluyan unta kita sa Dios nga magkagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Magampo kita. O Dios nga nag-andam kanamo alang sa kinabuhing dayon, pinaagi sa pagkabanhaw ni Kristo, ihatag nganhi kanamong imong mga tao ang pagkamakanunayon sa mong pagtuo ug paglawom aron dili kami magduha-duha nga matuman gayud ang imong mga gisad kanamo. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga puhyog-ariuban kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Pipila ka mga Hudiyo nangabot gikan sa Antioquia, sa Pisidia, o gikan sa Iconio. Nadali nila ang mga tao o gibato nila si Pablo o giguyod ngadto sa gawas sa lungsod. Nagdahom sila nga patay na siya, apan sa dihang gialirungan siya sa mga magtotoo, nibangon siya ug nibalik sa lungsod. Pagkasunod adlaw siya ug si Bernabe nangadto sa Derbe. Nagwali sa maayong balita si Pablo ug si Bernabe dito sa Derbe ug nakakabig sila og daghang mga tinun-an. Unya namalik sila sa Listra, unya sa Iconio ug dayon sa Antioquia ug Pisidia.
Ilang gilig-on ang mga magtutuo o gidasig nga magpadayon sa pagtuo. Nanudlo sila sa pag-ingon. Kinahanglan moagi kita sa daghang mga kalisdanan aron makasunod sa gingharian sa Dios. Sa matag simbahan, nagtudlo sila og mga pangulo ug uban sa mga pag-ampo ug pagpuasa, ilang gisugdan, gitugyan sila ngadto sa Ginoo nga ilang gisaligan. Unya, nilata sila sa Pisidia ug miabot sa Pampilya. Giwali nila ang mensahe sa Ginoo dito sa Perga ug unya mipatighulog sila ngadto sa Atalia. Gikan dito milawig sila balik sa Antioquia. Diin kaniadto gitugyan sila ngadto sa grasya sa Dios alang sa buhat nga karon ila nang nahuman. Sa pag-abot nila sa Antioquia, ilang gitigom ang mga sakop sa simbahan o gisugginlan sa tanan nga gibuhat sa Dios pinaagi kanila ug sa iyang pagbukas ug dalan alang sa mga dili Hudiyo aron motuo sila. Dito nagpabilin sila dugay uban sa mga magtutuo. Ang pulong sa Ginoo. Ang imong mga higala nagtug-an sa himaya, sa imong gingharian o Ginoo. Pasalamata kanimo ang tanan mong mga buhat o Ginoo. Ug pagdangga kanimo ang tanan nga nagtuo kanimo. Pasultiha sila bahin sa himaya sa imong gingharian ug pasugila sa imong gahom. Saysaya sila sa katawhan, mahitungod sa imong gahom, ug sa mahimayawong kasama sa imong gingharian. Ang imong gingharian mao'y gingharian alang sa tanang katuigan. Ug ang imong pagmando nagalungtad lata sa tanang kaliwatan.
ang akong baba, magsultinta sa kadayganan sa Ginoo. Ug ang tanang tawo magdahig, unta sa imong balaan nga ngalan, hangtod sa kahangturan. Ang imong mga higala nagtugan sa himaya, sa imong gingharian, O Ginoo. Kinahanglan nga si Kristo mag-antos ug mabanhaw og sa ingon mosulod ngadto sa iyang himaya. Alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Kinuto gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Si Jesus mingon siyang mga tinun-an, ang kalinaw ibilin ko kaninyo. Ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Kalinaw nga dili ingon sa ikahatag sa kalibutan. Ayaw kamog kabalaka o ayaw kahadlok. Gisultian ko na kamo nga mobiya ako, apan mobalik ako, kon gihigugma ninyo ako, malipay kamo nga muadto ko sa amahan, kay siya labaw man kanako. Gisultian ko kamo niini, karon sa wala pa kini may tabo, aron ini kay hitabo niini, mutuo kamo. Dili na ako makigsulti kaninyo dugay, kay taliabot ang nagmando nining kalibutana. Wala siya'y gahom kanako, apan kinahanglan mahibalo ang kalibutan, nga nahigugma ako sa amahan. Busa, gibuhat ko ang tanan nga iyang gisugo kanako. Tana, manglakaw na kita. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Niya na kita sa ikalima nga adlaw sa atong Novena Mass para pagsaulog sa kapistahan ni San Roque
o ni San Vicente Ferrer, no? Ang secondary patron sa parokya diri sa Holy Cross. So niining ikalimang adlaw atong pamalandungan ang importante kaayo nga regalo o gasa sa atong Ginoo nga ato kini kanunay nga gipaambit ngadto sa atong isig kausa ka tawo o isig ka tawo nga kauban nato ning santos nga misa, ang pagdait sa ingon nga kalinaw, ang panagdait sa kalinaw mao na gisgutan diri sa atong ebanghelyo. Ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang kalinaw ihatag ko kaninyo. Ang kalinaw sa atong Ginoo. Kinsa man gyud di gustong malinawon, no? Kinsa man gyud di gustong malinawon. Pagsugod lang sa tuig January 1, ang tibuok simbahan giawhag naman gyud og mag-ampo sa kalinaw. Kanang adlaw gitawag og World Day of Peace. Nga ang tanan unta mga Kristiyano, mga Katoliko, mag-ampo og kalinaw. Dili lang sa usa sa iyang kasing-kasing siyang pamilya unta sa tibuok kalibutan na unta ang kalinaw, no? Kauban nato kay kanang adlaw January 1 usa man po kini ang pagsaulog sa solemnidad ni Maria, the Mother of God, ang inahan sa Dios nga kauban unta siya sa tong pangaliya nga naa siya maghatag nining kalinaw. Pero unsa may nahitabo sa kalibutan, grabe naman, no? February 22, 2022 o 24, 2022, nagira sa Ukraine nga hangtod karon wa pa mahuman. Duha na katuig ang milabay kapin, gira gihapon, patay gihapon. Nya niadtong October 7 miaging tuig 2023, unsay nahitabo? Ang gira sa sa Gaza, sa Israel, Hamas against Israel. Hantod karon wa paghihapon mahuman, no? Daghang gira pang mahitabo, no? Dili lang gira nga ingon nga naatay mga mga armas na patigtawag na lang nga pagpanahon ato ni Duterte, tawag na to gira sa drugas, no? War on drugs. Daghan gyapon tag kanang kwan, no? So pero dili ta mawagtang og paglaom nga kita magmalinawon. Naagyapon ang kalinaw, moabot gyapon ang kalinaw nga atong gipangandoy pinaagi ni Kristo sa iyang pagkamatay sa krus ug pagkabanhaw kay siya man pod ang kalinaw. Peace be with you. Unta malinawon mo sa inyong kinabuhi. Ha? Tinuod lang, malinaw, no? Wa mo'y kabalaka, wa mo'y kahadlok, wa mo'y mga kuan malinaw. Linaw mamong mamatay malinaw mata, malinaw na ta, no? Una mo'y mga gipangandoy sa kinabuhi nga unsay mabalaka ta, no? Pero nangyapon ang atong ipong gipangandoy nga magmalinaw ta, no? Matingon nga kisame dili gustong magpuyo nga malinawon. Oy, sos bisag pobre ta, makatuog lang ta bisag init karon, maghagok ka pun ka, di ba? Bisag pobre ta, makakaon lang tag kaupat sa adlaw, no? Kalima pagali, no? Malinaw na ta nga antay samok no sa kinabuhi. So, mo na karon unsa man day kining kalinaw? Ang kalinaw dili lang ingon nga wa nay kasamok, wa nay, it's more than that. Dako kay ni siya nga meaning, it's more than well-being. Kaayuhan, tanan nga mabutang nga maayo nato. It aims for the highest good. Ang kalinaw, ang tawag nila shalom sa Hebrew, no? Nga is not only nga why conflict, but na ang mga butang nga makahatag nato og kaayuhan, no? It's more of kagawasan, no? Or salvation, a happiness. So that's what we are praying to one another, kalinaw.
ang kalinaw, no? Mao na diha. Mao na gasa sa Ginoo ni adtong nabanhaw siya. Ang unang pulong nga iyang gisulti ngadto sa mga apostoles, ang kalinaw. Peace be with you. Okay. So ato kaning tan-awon karon diri sa unsa maning matang sa kalinaw nga naa sa atong pagbasa. Labi na gayo diha sa atong nihan sa atong kanang unang pagbasa, no? Kang sa kinabuhi ni San Pablo. Kay ang Ginoo nag-ingon man nga ang kalinaw dili sama sa kalinaw nga gihatag niya, dili pareha sa kalibutan. Nganuman unsa man dayang klase sa kalinaw nga ihatag ang kalibutan. Usually ang kalinaw nga ihatag sa kalibutan kana bang kaingon nga mugamit pag mga kanang power ba, okay? For example karon, no, na dili ka malinawon, no, sa inyong pamilya. So para malinawon ka, ikaw si tatay, gamit kag kaisog nimo, hilom, dili ka mohilom, pakyun ta ka. No. Oh, kung naakay kuan sa uban, nag-away mo sa imong silingan. Sige, para mahilom, para naay kalinaw, ato ni siya pusilon. No? Gamiton ba ang mga butang ingon nga parang dili pundasyon sa atong Kristiyano nga pagtulunan, no? So na mga ubang mga grupo nga kuan para malinaw, parang kuan pakyon ang uban, mo para di na magsaba-saba, para di na mo reklamo, no? Mao na ito eliminate ang mga tao nga kuan. So mao na ang kalibutan kuno, na mao nang klase sa kalinaw nagihatag sa kalibutan. Pero ang Ginoo dili man na ang gusto sa Ginoo. Ang kalinaw anha man nato na maangkon sa atong maayong relasyon sa Dios, maayong relasyon sa isig katao, ug maayong relasyon sa atong kaugalingon. Bottom line, when you talk about relationship, nagagikan kini sa gugma nga naa ang pagrespeto, nga naa ang pagbuhat og maayo ngadto sa uban. Respeto The Catechism of the Catholic Church always speaks that peace can be acquired by respecting the dignity of the person, the good of the person, and doing justice to the person. Naana, no? Malinawon ka kung ato nga makabot nga kita, no, nagrespeto sa dignidad sa usa ka tawo. Respeto So, it means relationship. Malinawon ka kung maayo ang imong relasyon sa Dios. Di ba? Simple lang, no? Di ba kung nakasata ni aning mga miaging adlaw intabang man ko diha sa Talabirag pangumpisal, no? Muhilat daw ang mga bata, mga grade 12, no? Kana konsensya sila kay musukol naman sila sa ginikanan. Mutubag-tubag naman sila sa ginikanan, balikason pang ginikanan. Pero at least nalipay ko kay nakita nila, no, nga sila day mga anak nga mga masupilon, badlungon, maldita, no? Maldita. Kamu maldita mo? No? Siguro di naman maldita, no? Kay tiguang naman mo ba? Naman binutan na tayo, no? Walang gihapon tiguang na. Iba mo? Kada ba mga senior citizen, dali mo suko. Prehin ako. Abi na kung senior citizen na taas ang atong pasensya. Ami kong matiguang na ka, ang atong pasensya, duka na ba? Sus, gamay lang nga butang, dali naman tamasuko, no? Ito nakalimgat, kasong galingon ba? Anong dali mo kumasuko? No? Anong nga magkuan man dayon ba? Siguro, daghan mga dagi pamati, sakit sa tuhod, Kung sa pamoy nga, sabto na lang ta, imbis kitay mo sabot, no? Ingon na, pasensyahin lang ko, So, nadiha ang mga kwan, no? Nadiha nga ang mga kinaiya, no? Pero, atong paningkamutan, no? Nga, magtubo man ta sa atong edad, mutubo unta po kita sa atong gugma ngadto sa Dios. So, love God, respect God, niya, peace sa inyong kaugali, sa inyong mga igsuon, have peace, no? Na, hugma ang imong sigkataw. Respetua ang imong isigkataw. Respetua ang mga butang sa imong isigkataw. Respetua ang bana sa imong isigkataw.
Respetuha ang asawa sa imong isig katawo, ayaw ko ha, kay di na imo. No. Ang asawa sa imong silingan, ayaw ko ha. Ang bana sa imong silingan, ayaw ko ha, di na imo. Respetuha. You have to respect the goods, everything. Respect. And respect yourself. Respetuha po ang imong kaugalingon. Higugmaa ang imong kaugalingon. Because love starts from ourselves. If we know how to love ourselves, then we love. Okay, so kanang kini siya nga kanaingon nga kalinaw nga dili unta kita ingon nga manimaus nga atong ingon nga diha sa kalibutan ang kalinaw ihatag lang kung kita mupatay og tao manimaus ta nang atong ingon nila vengeance, retaliation, i-counter attack nato sila dili. Si San Pablo karon sa atong unang pagbasa nindot, okay? Si San Pablo dito kini siya nagsangyaw sa Antioquia, no? Sa Pisidia. O gikan sa Iconium nadani nila ang mga tao nga gibato nga diha nga lugar. Unya niabot ang mga Hudyo. Ya ang Hudyo nasina man ni kang Paulo o nasuko sila kang Paulo, no? Paulo. So iyang gikuan nga ang mga tao, no? Kinahanglan mo rebuildi, musuko ta nila. Unsa ilang gibuhat ang mga tao? Ilang gibato, no? Gibato nila, nadani nila ang mga tao o gibato nila si Paulo o giguyod ngadto sa gawas sa lungsod, no? Lami, no? Ikaw nagsangyaw, no? Diha sila, diabot ang mga Hudyo nga mga taong kontrabida, mga oposisyon. Unya, tungod silang kasuko, ingon man sila kuno kasina nga si Pablo daghanag mga sumusunod, kasina nga si Pablo, no, kanang ingon nga daghani mga tao na ingon na convert ngadto sa atong Kristyanismo, nasuko sila. So ingon pahilumon ta nibi. Mao kaning tawhana, nasamok ni sa atong kinabuhi, dili ni mahatag atong kalinaw, ato ning patyon niya sila mo na gibato. Pero nindot kayo nang Ginoo gyud nindot gyud ang Ginoo, no? Nga ingon nga gidala sa to sa gawas, pero no? Kan man kita nga diha, no? Na ang niya ni miabot ang iyang mga kauban ni Pablo, no? O giguyo nagdahom sila nga patay na apan sa dihang gialirungan siya sa mga magtotoo, mibangon siya ug mibalik sa lungsod. Pagkasunod, diha nga adlaw siya, Bernabe ngadto sa Derbe, nagwali siya sa maayong balita. Okay, naay diri atong tan-awon nga si Pablo gibato, no? Hapit na siya mamatay. Nya, pero pag makamatngon niya nga buhi pa siya, instead na manimaw siya, na pangitaon niya kadtong tao mga nagbato niya, nga iyang ko sige, no, asa ra man to matawhana, da siya pinuti, gusto niyang ingon nga gusto niya po nga kuan niya ang iyang nitabo ba, ingon nga ligi nga manimaw siya, wa niya ni buhata, mag iyang ning nakalimtan. Unsa iyang gibuhat, mibalik siya sa lungsod nga iyang giwalihan, unya iyang gipadayon pagwali. Nagwali sa maayong balita si Pablo ug Bernabe. Nindot ko nga reflection kay diri sa kasing-kasing ni Pablo wa ang pagdumot. No? Don't let your hearts be troubled. Wa na sa iyang kasing-kasing nga manimaos. Dili na ginahawon na niya. Siguro sa spiritualidad ni Pablo naana ang iyang pagpasaylo. Pasaylo na ko sila, oy. Akong importante nga matinud-anon ko sa sugo sa Ginoo nga magwali ako. So, mibalik siya pagwali. Unya, niya'y mayang pagtulunan nga gihatag si Pablo ngadto sa mga katawhan. Ako kini siyang ikuan sa inyo kay unta maupod kini unta ang atupod nga ang atong pagtan-aw sa atong kinabuhi isip Kristiyano. No? So ingnan ni Pablo ang mga tao kay naman siya, no, nakasinati mas siya og kining mga butanga, no, gaskusang patyon, ginsulto siya unsa pa, no? Imbis na sa mga pagsuway sa kinabuhi, na sa pag-antos, no? Nasa ingon diri, no? Ilang giilig-on ang mga magtotoo o gidasig nga magpadayon sa pagtuo. Kay nga si Pablo kay nga dasigon ta mo sa inyong pagtuo, no? Bisag na amoy mga pag-antos, na amo kining mga problema sa kinabuhi, ayaw gyud, no?
Ayaw gyud ang inyong pagtuo ingon maluya ba, no? Weakness of our faith. Kada bang ingon nga hinahinay na ta nga di na mutuo sa Dios. Dili na iyang tambag kanatong tanan nindot kayo. Ingon siya, nagtudlo sila sa pag-ingon, kinahanglan muagi kita sa daghang mga kalisdanan aron makasulod sa gingharian sa Dios. Kinahanglan, it is necessary that we should have hardships in life, no? Kinahanglan nga kita na ay mga kalisdanan sa kinabuhi para atong makabot ang gingharian sa Dios, no? Atong makabot. So, kinahanglan yun. So, is there any conflict with peace? Nga ang peace ingon man nato nga wala nay mga sanay mga troubles. No. Even with conflicts, even with kanang ingon nay pagsuway na kini ingon nga kalisod na kini makalisdana na ang pag-antos, si Pablo naagyapon ang iyang kalinaw. Wa siya matandog sa mga butang nga ingon nga para siya manimaos. Ang iyang kalinaw diha ni Kristo. Nga dili siya, sige lang, no? Ila kong batuon, pero akong dawaton kining akong kalisdanan karon. Sufferings. Mitanaw man ko sa YouTube gabi iba. Naman ko nakitaan gud nga kanang si sinto artista nga James Carey. Kailan mo James Carey? Na usa ka artista nga nagbag-o siya sing kinabuhi ba. Inya namatay iyang asawa, marag nagusingon nga. Inya nga ang nakon ba kanang na ang because of the sufferings, pero Kristiyano siya, nitubo siya sa kan. Ingon din siya, suffering leads to salvation. Bisag ato nagkuan, pero sa usa ka tawo nga mga sikat nga mga artista si James Carey, miingon ang sufferings, it leads to salvation. You have to choose, no? Kung suffering ka o kung suffering nga ngari ka sa pikas nga ingon nga naa imong panimaos, it leads towards destruction. Pero kung ikaw mag-antos, kini magkahatag kanimo og kaluwasan. Suffering leads to salvation. So gihapon, bisag na kay mga kalisdanan, nagyapon ang imong ingon nga nagyapon ang imong kalinaw. Kay imo man ning gidawat nga naagi ni siya, no? Wa man imong isalikway. Kay ang sufferings pod part man po na sa atong kinabuhi. It's part tao man gud ta. We are all human beings, no? We are all human beings. We have also this suffering, no? Dili man nakalikayan. Mao na, I think, yeah, you have heard many times, isgod na litag mga cross sa kinabuhi, pag-anto sa kinabuhi, labi na kamo diri kay namo ang inyong parokya Holy Cross, no? Siguro ang inyong spiritualidad lawom na kaayo ba, no? Kay mao man inyong parokya, inyong mangpuy-an ang kini siya nga konsing kinabuhi, the cross of life. Oh, so Paulo said, kinahanglan yun nga muagi ta sa mga kalisdanan sa kinabuhi. Kay mao kini ang leading us towards the kingdom of God. Okay, so diha si San Pablo nag-awhag ka nato nga atong dawaton pud, no? Kining mga sufferings sa atong kinabuhi. So sa atong kinabuhi kung naani siya, no, nga unta magmalinawon ta. Bisag natay problema, malinawon gyapon ta, no? Nga bisag natay mga gisagubang sa kinabuhi, malinawon gyapon ta. Kaya ang pagsugubang sa kinabuhi, di man ta nag-inusara, naaman ang Ginoo, no? Ang importante gyud para nako, we just put ourselves in the hands of God, no? Nakoy problema karon, sige lang, no? Kaya na to ni, no? Dingon nga kaya na to ni. Kung nakaroy mga kita ato tay gibati, sige lang kato, no? Malinawon gyapon ka. Mudawat unsa may naa diha, no? Nagyapon ang atong kalinaw. Kay naaman ta kanunay, no? Nag-ingon nga ang atong kinabuhi dugtong man sa kinabuhi sa atong Ginoo. Kibaw mo atong Domingo, unsa mang ebanghelyo? Unsa may ebanghelyo atong Domingo? Naka-hinumdum mo? Sa in English pa, I am, o sa Bisaya, unsa man to? Ako mao ang punuan
Kamu bawang? Hoy, gising! I am the vine, you are the branches. Remain in me. Abide in me. Connect with me. It means nga if magpabilin ta sa Ginoo, mamunga ta. No? It means atong kinabuhi, magbunga ta og nindot nga bunga. Apil na si kaning kwan, kani iyang regalo nga gasa. Kaya we are remaining. So how could you remain in the Lord? Pope Francis said that it is in our prayer. We could achieve all these things if we have the time to pray. So pag-ampo, mag-ampo galita, connected ka na sa Ginoo. Mag-ampo galita na, no, nagkayusan na ta sa dugtong ng atong kinabuhi sa Ginoo. Kanunay ta ang Ginoo. So diha nga niya, we remain with Him muna. Ang unsa may mga katalagman sa atong kinabuhi, ana ang Ginoo. Kay nagpabilin man ta diha kaniya. So the problem is, kita, dili ta gustong magpabilin sa Dios. Gusto ta mulayo sa Dios. Ingon sila, what separates us from God? Ang sala. So, maningkamot nga di ta magkasala. No? So, kining kalinaw na higisgutan karon sa Ebanghelyo, unta, no? Atong kini siyang magkabot sa atong tagsa-tagsa kinabuhi, kay gasa man kini sa atong Ginoo. Sa atong pangayon, kang San Vicente Ferrer o kang San Roque, sa atong ning Santos nga mista, nga unta, tagaan ta niya, kitang tanan, ug kalinaw. Nakita unta, magmalinaw, bisan og naatay mga katalagman, o naatay mga gisagubang, nga mga, ingon nga, mga manghagit, o mga problema sa kinabuhi. No? May our saints, muhatag unta siya sa atong pangaliya kaniya, nga tagaan ta niya kanunay o grasya, nga mutubo sa ato dihang gugma, ngadto kan sa Dios ug sa ising katawo, palihog ug tindog. Ang labing dakong gasa nga data sa atong nabanhawng ginubaw ang kalinaw. Sa iyang ngalan pangayo nato sa amahan ang tanan natong mga gikinahang ang samandong. Mag-ampo kita karon sa Dios nga nahigugma pag-ayo sa kalibutan nga tungod niini iyang naghingapin nga grasya pinagi sa pagpangama ni San Vicente Ferrer ug San Roque. Busa mingon kita, Ginoo kaluoy kami. Ginoo kaluoy kami. Alang sa atong Santo Papa, mga obispo o mga kaparian, nga magmatinud-anon sila sa pagpangalagad sa panon, nga gitugyan sa ilang kamot, magampo kita sa Ginoo. Alang sa katawhan sa matag nasod o pinulungan, nga makakaplag na sa kagawasan o kalinaw, pinaagi sa usa ka Dios, magampo kita sa Ginoo. Alang sa tanan nga nagkinahanglan og kaluoy ug pasaylo sa Dios, nga pinaagi sa pagpangama sa atong mga patron, ipadagay dayon ta sa nabanhawng Kristo ang iyang nanghingapin nga gugma, magampo kita sa Ginoo. Alam ka natong tanan nga sa kanunay, magbaton kita og lig-on nga pagtuo ug kusog sa kahimong saksi sa pagkabanhaw ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Alang sa sulugoon sa Dios, halangbang Teofilo kamumot, obispo nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Alang sa atong mga sponsors nining May Fiesta 2024, nga matagan sila sa Ginoong mga grasya ug maayong panglawas, magampo kita sa Ginoo. Alang sa atong mga igsuon nga mihalina, nga makadawat na unta sila sa ganti sa kinabuhing dayon, magampo kita sa Ginoo. Sa kailom sa atong kasing-kasing at tong yampo atong mga kaugalingon nga katuyuan.
Magampo kita. Ginoo, Ginoo, kaluoy kaluoy ka. kami. O ginodungga ang among mga pag-ampo o liguna ang among pagtuog sa kanunay magmalipayon kami nga magsangyaw sa imong pagkabanhaw pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihugmang lingkod, akong giyawang atong pilgrim sponsor sa pagkuyog sa itong offertory, panguluhan sa itong mga sponsor, Mrs. Florinda Matutinaw and family, and Bernas Saison.
Mga igsoon, pagampo kamo aron ang ako ug ang inyong sakripisyo, duwaton ta sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. O Ginoo, dawatang mga halad sa nagmalipayon nga simbahan, o gihatag ang bunga sa kalipayng dayon, nganhi sa imong gihatagan sa hinungdan sa dakong kalipay, kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaka ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga mahan Diyos nga tunay magkagagahom sa tanan, ang igmatarong gayod nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon. Apan labi na gayod nining mahimayaong panahon sa pagkabanhaw kanusa si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Kayang among karaang kaalaot natapos na. Usa ka kalibutan nga nagunob gibago diha kang Kristo gitibuok pag-usab ang among kinabuhi. Tungod niini uban sa makalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan o usab ang mga anghel sa kalangitan miduyog pag-awit sa imno sa imong himaya diha sa walay hunong nga pag-ingon. Santos kid ikaw Ginoong tuburan sa tanang kasantos, ipadalangin mong espiritu ng pagsantos naning mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon mikuha siya og pan. Ipasalamat kanimo mipikas ug mihatag niini ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagitapos ang panihapon mikuha siya sa kalis. Ipasalamat kaniyo pag-usab, mihatag nini ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bago og tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Arong paghandom sa kamatayon ng pagkabanaw ni Kristo, naghalad kami kanimo amahan ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming isip nga yan nga moatubang mulagan kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkaiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco among Papa, ni Jose among obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang mga igsoon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dadasong tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong kaluoy kaming tanan. Imo kami ngayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, uban usab ni San Vicente Ferrer, ni San Roque, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinagi ni Kristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag na kaniyo magkagagahom nga amahan, diya sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Magkampo kita sa samahan atong gamiton ng mga pulong magitudlog kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga naa ka sa mga langit, dagon ang imong ngalan, mabot ka namo ang imong ginharian, patuman ang pagbuot ni sa yuta ng sa ang kailangan sa patagalan daw, ihatag ka naman ang karuan daw, sa iyo kami sa mga sada, ngayon sa iyo kami sa mga sada namin, kung dili ko kami itugyan sa panulay, kinunualos sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoong imo kaming luwason sa tanang dautan, at agi kami sa kalinaw nining panahona. Aron tinabangan si mong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala, ug may layo sa tanang kasamok, samtang nagapabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Ginoong Kristo ang imong kas sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kunilang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhighari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaag kaninyo. Ipakita ta ang pag-inig suunay.
Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, mula nang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ayaw kahadlok sa inyong pagpanaw sa kalauran. Ang Ginoo ang kanunay sa inyong giliran. Ayaw kahadlok mamuhabot ang mga katalagman. Kamu panalipdan sa gugma sa atong amahan. Kung inyong itinguha na inyong kahalagaran, ang mga kalatsunan, labi na ang mga ikawan. Amayan, nalikuno ninyo ang inyong paruganan. Tugod kay dili-lalim ang inyong nasundan. Apan, ayaw kahadlok sa inyong pagpanaw sa kalauran. Ang Ginoo ang kanunay sa inyong giliran. Ayaw kahadlok mamuabot ang mga katalagman. Kamu panalipdan sa gugma sa atong amahan. Magampo kita. Ana dong kaya, dili ka makitan dong. O Ginoo, tanawa nga mapuangoron kaming imong mga tao, o gihatag ka namo
nga imong gibago, pinagi sa mga misteryo nga walay katapusan, ang pagdangat sa mahimayaw nga pagkabanhaw, kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Kalihog mang lingkod. Announcement, ugma sa atong ikaunong nga adlaw nga misa novena, atong pilgrim sponsors nagikan sa Basic Ecclesial Communities, Holy Cross Parish, San Pedro Calungsod, Reflexologist, Divine Mercy Grove of Prayers with area 6 chapels, from Ayupay, San Carlos Heights, Tugasan, Gemelina, Colis, Liberty, and Antuanga. Atong choir ugma gikan sa Voice of Angels Choir, atong mas sponsor Mrs. Marcy de Chosa and family, atong mas presider ugma si Reverend Father Eduardo Cabog. So ninimbahina atong pasalamatan atong mga kaigsunan nga mihatag sa ilang oras katakos ug bahandi aron magmalampuson ang atong ikalima nga adlaw nga misa novena. Atong pilgrim sponsors nagikan sa Couples for Christ, Singles for Christ, Youth for Christ, Kids for Christ, Family Life Apostolate with area 5 chapels from Bugo, Bakilid, Idyang, Nangkabil, Lower Ginis, Kida, Suran, and Kiyot proper. Ato sang pasalamatan ang atong mga mas sponsor, Mrs. Florinda Matutina and family, and Verna Saison. Tagana to usa ka masibang pakpak pasalamat. Ato sang pasalamatan ang ato ang mga liturgical volunteers, ang atong choir from Couples for Christ, atong Candor of the Psalm, atong mga lectors, atong bag collectors, atong Ministry of Altar Servers, atong mga extraordinary ministers of Holy Communion. Tagaan sa nato silang pakpak pasalamat. Ay ato sang pasalamatan atong mas presider karong hapuna nga naghisgot siya sa atong ebanghelyo nga gisgot niya gibilin ni Kristo, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang kalinaw ihatag ko kaninyo. So makabaton tag kalinaw kung natay pagrespeto sa atong isig katao, nga atong sundon ang pagtulunan ni Kristo o kinalas, higugmao na to ang atong kaugalingon. Kay nag-ingon si San Pedro sa iyang first reading, nga kinahanglan ta moagi og daghang kalisdanan una pa ta makasulod sa ginganayan sa Ginoo. Ang atong mas presider, Reverend Father Ulysses Angus RCJ, taga natong bakpak salamat. Palihog manindog sa gihapon atong pasalamatan ang atong gipangandaman sa atong kapistahan, musinggit ta makasug. Viva Señor San Vicente! Viva Señor San Vicente! Viva Señor San Roque! Viva Viva Santa Cruz! Viva Santa Cruz! Pabiling manindog, Regina Shirley, Reyna sa langit, paglipay, Alleluia. Kay siya nga naghimo kang nangangayan sa pagdala, Alleluia. Nabanhaw sumala sa iyang giingon, Alleluia. Iampo mo kami sa Dios, Alleluia. Pagsadya o paglipay, Birhen Maria, Alleluia. Kay tinuod nga nabanhaw ang Ginoo, Alleluia. Magampo kita, O Dios, nga tungod sa pagkabanhaw sa imong anak nga si Jesucristo among Ginoo. Naglipay ka sa kalibutan, itugot na mamuyo kami nga tungod sa iyang inahan, ang Birhen Maria, makaangkon kami sa kalipay sa kinabuhing dayon. Amen. Ang Ginoo manaka ninyo. Manalangin kanyo ang Diyos nga magkagagahom sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Tapos na misa, dadang kalinaw ni Kristo. Pinaagi sa akong patron, wala siguro ba?